Mga layo kakipag-adatang para makinagintano si Al-Alin Zakaria Candao. Inus kano mga padagang na iniup ko naman amaran na makatimo kano sa pirak. Siya si kumyakap na ikadio na makapagumra ka kakarila ang kaon. Na ikado po nakapiyag yung kapagumra. Namiano yung Nabi sallallahu alaihi wasallam al-umrati danfi al-faqr. Tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam so tigyan suka pagumra na ibkada akamarmar. Ibkada akapopobre. Ilang aman gibo sa di ka pagumra kenapa ka kada isa pera ka abak-abot baka tamo ka baka baka pera ka. Nalayamang ka, aginawang ka, auman Ramadan. Agusi ko ngayon nagkagagawon, na di ka di magumra, kakapakalaba sa dunia, ayamala, nakapakalaba sa alungan na, mauri. Kami kapirak ka sa dunia, namiya katimo ka pun sa miya kalaabalas, amay kaalungan na mauri. Pakatamo kong tanong Allah sa halal, na mausar tanong sa ikasuswatu Allah. Siya na si mapagumra, nasiman si kukap na ikadi, bintaro Nabi sallallahu alaihi wasallam, wal hajjal mabrur, laysa lahu jazaa'un illa al-jannah, muttafaqun alaih. Tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam, na sumamuso kapag kap na ikadi, na igira at yarimahu Allah, na ay niyan balas na surga. Allahu Akbar. Pamintagi maparuli si mga bangsatan o aminin na ikadi. Sigo isa pa na hadith ng Nabi sallallahu alaihi wasallam, Natigo Nabi sallallahu alaihi wasallam, amay tigyan ka makapasad menekadi, suminekadi, at tiyari mau Allah, sukap nekadi yan, nambalingan siku ingadian, ada tarugupan ini, bawata. Nanto na inuto, matiro Nabi sallallahu alaihi wasallam, magupan ini bawata, maana daban yan, dusa, lagi dugupan ini bawata, adad na dusa niyan. Tigo mga ulama, so tao ang magagudamyan na miyang kalalas kanya ni dusa, na pinakamapyasuan niya na panay, kadi, kaanbaloy agod na tarugupan, inimbawata, la ilaha illallah. Ikadua, pinakamapyasuan, sagyang kaiya paganay, asapulo gawi, diron pansoy kasapulo o, su'id. Alam mo tanong ka, kakwatan na buwa may, na pinakamapyasuan, sagyang paganay, asyaw gawi, nakapamuasa. Ate, so miya muasa iman to, miya kalalakay balas, ta minipantagpon sa alungan na, isnin, na dukong mga balas. Balas sa isnin, agu balas, adul, hijjah. Allahu Akbar, miya kajakpat ka. Tariman mo kanong Allah, so mga amaliw. Ngayon, kaso da makapamuasa, kaniyang sa katawan, ano pa napakataling umaa? Isnin. Na ano pa na dua kamis, naro ka pamuasa, ang kamakwaso, balas. Nagyang kaya pagan na siyaw gawi, ipagpuni man to, aalungan na, isnin May 18, taman sa May 26. May 26, naginanso ika siyaw, o dulhidja. Nasaan ipantag so ito na gawin? Kaukov sa Arafah. Namiyala yung Nabi sallallahu alaihi wasallam, khairu yawmin tala'at alayhi syams, yawm Arafah. Ay pinakamapya alungan, pinakamapya gawi, akyasina nga na alungan, na gawi Arafah. Allahu Akbar. Pinakamapya gawi, akyasina nga na alungan, na yawm Arafah. Aginanso, May 26, insyaAllah. Ginanipagan niya kalbihan yan. Ikadua, nasuka pa mo sa iron, nantunay balas yan, hindi lang nakaso, pinaragun, dua ragun, before and after. Si kuunahan yan, agusok ka ka, talinguma, na isino to amya kapya-pya amal, apo mo saan ang kasalungan, nakyarilaan so namgatos ka agawi. Namgatos ka agawi, akarilaan ka. Nababatag namgatos ka agawi ka, uman sa ragun na 360 plus times 2, pero to. 360 times 2. O mga padaga nga, 400? Pera? 400? 20? 700? 40. Aha. Niele? 700? 20.
720. Penguasaan kasalungan na kiarilaan ko kaagawiin na 720. Allahu Akbar. Tiga mana to na miyaswakan na mga babayaya. Miya umakwa? Basa, na daw ko mga panguasa. Naiman to na to na. Ito rin suna kay man to. Puniyat ka. Na umakarwa basa. Na inibigay ka wala so. Balas. Niya ka piyaswag ang matanaw ng Islam. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Na umano di karo kisampay kami umakabasa. Nasukatawan na kami amuasa. Na pamakatag kasangga. Kalangon tanong katawan. So hadito Nabi sallallahu alaihi wasallam. Asunganin na tao mapakapagkas ka na miyak mga so. Balas yan. Allahu Akbar. No miyak pakatagkas ka na dua. Na mas malako ni balas ka din. Nasa nawa nasa ka na. Mindset ba? Ha? Yan kaya ka po sa balas na teknika. Katitiknika. Saka na ibupya mo saan kasalungan. Nasa ka na dataroy kaya pamuasaan na nasa pulo. Kami ang pakatira sa nasa pulo. Allahu Akbar. Nasipin minipantag sa dun. Mata na ki. Niya kalala abalas. Kata na iman to akil kaan. So mga pinto asurga. At mga desudun. Nakatawa na ka ni inshallah. Sundi ka noron. Napamagaman na ka no. Kagiti ka pa ipakasulti mo sa surga. Nalamong tanong katawan. So balas. Agyang kaiyadul hijja. Balas. Ukapamuasa. Amyaloy. Siku hadito Nabi sallallahu alaihi wasallam asa tao amamuasa sa salungan na sunat para ku Allah na pagkawatan Allah sumutalian sa naraka sa 70 ragun. Nagito na so normal na gawi. Na pamuasaan ka, na balas uto, na pagkawatan ka sa naraka sa 70 years. Na epuno si minipantag sa niya kalalaha. Gawi, mas malai, balas. Namamantag mas malak. Kapinakamala'i, balas. Nasupwa kagaga, na pamuasa. Tak na buo mang gawi, na dul, hijja. Ate umagaan, damitan sa Ramadan, na ipnubagya sa pulo, gawi, na opganag tanong, si mga ulama tanong, apamakotakano, tak na buo mang gawi na Ramadan, naptiron tanong mamu, pamakotakano, tak na buo mang gawi na dul, hijja. Ikatalo, kapanambayang. Namlagid dyan, so paralo asambayang, agu mga sunata, sambayang. Nanyo sabu-sabuta insyaAllah. Sumisunat si kumipos Ramadan. Ibarat niya na hajudo. Agu penahajud di mantu adul hijja. Ani mas malay balas? So penahajud di mantu adul hijja. Panambayang ka sa mga sunat. Kasi pinakamalai, balas. Sumisembayang sa luhur. O Ramadan. Agu misembayang iman to aluhur. So misembayang ani yung iman to. Ani mas malay balas? Iman to, kadul hijja. Kaginan, sukatero Nabi sallallahu alaihi wasallam. So kapagamal, sa iyang kaiapagan niya sa pulugoy ko dul hijja, nadaw pakalawan nun sa balas. Namlagi dyan, so para luwagu, sunat. Ikapat, pinakamapiasuan, sa iyang kaya pakasulda, paganya dul hijja, nakapakandaklas ko kapanakbir. Kapakandaklas ko kapanakbir. Na ato na yung ito kita kapanakbir tanong na Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, walillahil hamd. Dua takbir, isa la ilaha illallah, dua mana takbir, na ikanam na walillahil hamd. Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, walillahil hamd. Namo to, nagpakay mamuha, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, walillahil hamd. Maana sige ka dua takbir na maka isa-isa. Kapakay pa na maka talo. Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, walillahil hamd. Lagi na ni isa sa pinakamapiyasuan tanong, sa giyang kaya paganaya sa pulugawi ikudul,
Hijjah. Nasi ko mga mama, napakatanog niran. Niya katano-tanog. Agyan na isa kawalay pakanugun. Ginanisunat si ko mga mama, taman sa miya aloy. Aso konso Abu Hurairah, Aguso Abdullah bin Umar, radiyallahu anhum, na igiram niya katalingoma, agyang kaya pagan niya gawi ko dunidya, natsungsiran sa padiyan. Napakatanog-tanog niran, so di na di ka panakbir, an makatanog sa mga tao sa padiyan. Aso mga tao sa padiyan, nato na, nabibimban sa pera kanya ni panakbir na 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1,000, 2,000, 3,000, 500. Na manilipat. Nagsungsiran ro, aniran mapakatalim sa mga tao. Aiman to na pinakamalaagawi, na banyo pa kasagada, ada miya pluto iro na amal. Mata na kay kadin niyog supadagang, o ba may postura, may poso Disimbir, kada makalabaw, ba naman makalabaw sa Disimbir. Nakataya sa Disimbir tano ang mga Muslim, agyang kaiyadul, hijjah. Nasi ko mga mama, baka tanu-tanog niran. Si man si ko sa kano ang mga babay, nasuka ba sa mga nokstano, pagtong niwa, labiyo. Nasa kano ang mga babay, si ko mga posto niyo, igirada customer ka, namalo ka di pa nakabira. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Di yun tuwa, tumatamang ka sa posto nga na mga nada marakal, nakakatika pamalin, pamilos ako, nadadamya pa sa akin. Nauda ka makalabas sa pirak, nalaba ka sa balas. Importante niya kalaba ako, mga 20 ato ka panakbir. Kaya 30 na koron, kaya 50 na koron. Napagawa mo, dunia, nabangon mi putilo, nagito 1,000 na ka. Na nga may putilo na gito kaya panakbir ka. Naginasot itanong, kaya mindset ba? At tidak ka makalabas sa dunia, nada ka pa makalabas sa alungan na mauri sa akhirat. Miya kapiay niya kalapis, times 2. La ilaha illallah. Naumani sana penakbir dan kadita no katawa nagimuri-puritan wa dulhijjah. La ilaha illallah. Ikalima, amapiya suuntan o sagyang kaya paganay, asa pulugawi ko dulhijjah, nagyang kaya tigtano kasedeka. Maginan sumya pa kaw na tanong kagiya, minsin sandeka ka, mindiya kataka, si kumepo sa Ramadan, nasaya na nabumatag malay balas, mas malay balas katuna, pinakamalai balas. So kasi ka, sagyang kaya, paganay asa pulugawi ko, dulhijjah. Na inusok ko makagaga, mga naitamok, nasaya pinakamapyeso ka kurban, kasaya pinakamalai balas. Pinakamalai balas. Na pumakatalo mo sa kano, so kabaya kurban, na umiyakap niya taka kurban ka, na imatunadikan ka pa kaya, mga noko, pag di ka pa kaya, magalaw ka. Ugay damay ka si ama, miniyat na kurban, na inipudya nunso, pamilya niyan. Natigo mga ulama, nabong pagso mga watayan, karuman yan sa di pagalat, ago di pangano ko, sir kiyang buto. Nataman sa di makakurban, na di ka pa kaya, mga no ko ago, magalot. Nasokman so tigyan na, tunay miya so akan nami pigo ako na, siya po akan subuka ka na ignami yun, sumadak labuk. Di, ayamaan na di ka pagalo, di ka pilubat na supiti baba ka. Sudah nga man, di baba, nato na gito di, kapakay. Aman namin kay Sir Pata, namin nagakan, nagira ko na kurban so tao, naibo ko na kapakaya pa kaunot niya, no, na pito-pito kataw. Pito-pito kataw. Nato ni miya swali, mamay kawatak na siyaw, 10. Napadun sigaro, mak, na 10 agu. Isa natay di ka pudawatak na talo. Tingnan na pamangin naga. Tapi pire kada kaliyo. Nagkapakay ng isulti ko, kurban ka. Kaso Nabi sallallahu alaihi wasallam na may kurban. Na tunay pitero yan, biniyat yan, aya Allah, may kurban ako, napagseso lang mo na umatakan.
Nasa umat ng Nabi sallallahu alaihi wasallam na pipila ka bilyon. Jadi kita nanutom niya ko'y alimango. Ay buko na punya, ito na ka na pito-pito, pumliin. Ay no, pinangila ka no sa Diyos di pamakinagin, kami to ko ninyo may pamakinagin na scam. Kauto asok pito-pito pumbisang pakasul, Allahu Akbar. Kaya ka mamsa. Napadupan, ama piya, penggalibukan, kana mama piya penggalibukan, sagyang kaya pagan niya sa pulugawi ikudul hijab, nakapamatya sa Quran. Naginan sumiyalo itano kagiya. O miya naman na marka, abtemat ka sa Quran si Ramadan, na iman to pinakamapi sukatamat sa Quran. Kano sa Batangas, o adin pa na aliman niyo, adi ka nyo di pamangdaw sa kabatya sa Quran, jazakallahu khairan. Kapamatya sa Quran, nasa inyo pantagan, sa giyapagan niya sa pulugawi kudulidya, kasi pinakamala subalas. Ino masya tabarakallah, diyan kay multa kay alima anisa, ago diyan kay hidayah, balasan sila no sa madakalamapya, niya kapya-pya ini. Nabamatag niya kapya-pya ka, pinakamapya ini. Kagi pinakamalai, balas. Pinakamalay balas. Pinakamalay ni balas. Mana mas mapili di sa mga seminaryo sa Ramadan. Hadiya kay mulungan. Agi nabamatag mas mapya, ka pinaka mapya. Pinakamalay ni balas.